Ila duwa di ko di ano di ay. Lalainan niya kung duhaan. Uy. Lah, unsa ka kung duhaan mo? Hmm? Dua ko tarak-tarak. Lah, oh, nindot man niya ako duhaan. Bro, nindota eh, nindota ako duhaan mo. Naunsa man ning bataan, nagtuon man ko nag-ilis na ka. Pagkilis ka nang naatay kitaon dito. Nakay Dua, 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 ako ipakita nimo dong, gwapa ka dong, para maminyo na ka dong, anak sa akong kumpare dong na. Ma, Pag-ilis dito ko. Unsa man na minyo, ma? Ni nang minyo dong kay makanaana ka ana dong, nindot kay na dong. Maulian lagi ko sing taon ni akong anak oy, kuwang-kuwang. Unsa din ang ana-ana? Unsa din ang ana-ana? Makaana ba? Oh, makaana-ana ka ana. Pag-ilis ka na kay mga Ganahan magugduwa. Ayo na pagduwa din na. Mas nindot to magduwa-duwa dito di kaminyo nimo na. Tanan kay uwat ra ba to akong kumpare dito na. Duwa lang ko diri. Yang anak na gwapa kaayo na. Duwa man ko diri man. Ikaw lang adto ma oy, Ayaw, duwa. Duwa. Ayaw kay kanang oh, gwapo ba kay kasayang kayo mo ang pagkagwapo na. Duwa, duwa. Di ko. Ikaw lang adto mo, duwa ko diri. Nya dong. Uy, wa kay kasunod akong anak, kagwang ning bataa, asa naman sad ni uy, nagpadayon pag isip duwa dito ay. Asa ning bataa nga nakikita ra ba to dito ako ang kumpare naghuwat na turon dito, giahak to ning bataa uy. Di mo sus kalagot to ning bataa uy, tiguwang naman unta ang buot, bata man gihapon. Ako na lang makikadtos kong kumpare uy. Ako lang makikita nila dito. Muna ko ni Papa uy nga. Unsa man ka nga naa naman sa kadire nga hibaw ka nga naa roy makikita na to kay naa si anak nga pares ko nimo kay dato ra ba kay na akong kaila makikimo siya og kumari og mao ni makaluwa sa atong kalisod. Ah, sabot pasabot. Imo haming. Ito imo ko iminyo ato sa anak. O natural kay naglantaw man sa kaingon, di ba kaingon ka nga pa sulbaron na to akong kalisod pa sa atong pagpuyo kay og sa hitsura pa di na gid masulban ni atong hitsura, mao na gid ni. Pero mas grabe jud ka po. Ano na kung angin-angin, mas grabe jud ka kay naliwat ko gamay ni mama po. Ay ko giangin sa imuhang kagwapo sad. Ay, sige, sige na lang reklamo. Kanang Kanang mga katura bang mga tawanan ha? Pre. Mga, Uy, pre. na raw. Oo, tanawa oh. Dato kay ko pre kay Iwan. akong anak wala na ko nakuyog pre, nabili na dito sa balay niya ako. Ato ano yung tukadtuon pre, magkasinabot na ano. Oh. Mao na imong Tita. dalaga pre. Mama, mami. Eksitira sa ko. Tita. Eh, klaro mga to, match nga mga sawa gitong Oh. anak ni mo Ay, diri ano sa anak. ka to pre? Ay, ganun ko maminyo na akong anak pre. Sakto sa kay match kay gusto mi nga masaglan gyud og lahi na mga nga mga mistisa ba. Gwapo ka. Kay kami mistiso mi pero naalay ong. Pero Sige pre, nya unsa pa atong Ay, pagdain pa ato pa kanang. Ay, gwapo man si kita. Tita mami lagi. Ah, si mami. Pilong pa Ay, siya. yung anak. Gwapo sa yung anak. Oh, Oh, siyempre. Ako taw kay akong anak kay Oh, anak kana, may tawtog American pride. Ah, dato na plus gwapo. I hit the jackpot. Ano? Oh, masagla ni katong lahi ani ang mga ongs. Ay, anak sa imong kamot pre. Ay, Kay kipa kilikili pa. Humuta. Stang humuta. Mo ni Pirpios taga bukid. Na, unsa man pre? Nakasinabot na ta pre. Na si Ato, ano? Dodong dito. Oh, naa dito akong anak. Wala, ang sa imong ginugayan. Excited kay ko eh. Gusto Okay, eh. gwapo. Dodo. Mana yung mga anak? Oh, mao na akong anak pre. Mama niya ko. Daon ma. Nga mao imong kauon oy. Buwan. Ano imong pakasauon? Mama, Anak. mura Ang lang. anak, gwapa kayo yung anak. Kung ganahon niya ma kay yanong ba kay mura duaan. Iyan ang papa. Mo dali imong anak. Ang papa, mahimo na na imong papa. Mura ma ko oriental. Mao ni akong anak Nak. pre. Ha? Ikaw na bahala ni nak pagminyo ba mo? Ay, Di mada. Mats. ayo day oy. Mats. Day imo ang balay day dako. Ma. Ma, Mats. Imong anak. Bukan liwat nimo. Okay ba na pre? Oy, May siya na siya. Maganahan ko Siya ang ka na. duwa ma. Dili na kaya na. Day day day. Ganahan ko nimo. Bahala, dili ko madato. Ganahan ko ato utama ba kay mura og pa-oriental ano. Kinahanglan mag ayo pag binata na ko niya tingnan. Ayo ka tanawa nanagan nimo. Ganahan ko ato utama ba kay mura lagi og kanang duwa-duaan anaw ba mura og pa-winjer.